Damo gad ni diri mo kuan masag. Nani mga masag diri choy. Patugtugi drug san trip. Una mo. Viral ba ni Choy? Ibig. Ibib. Ate, kinain mo kan kay bang Yung dali din. Choy, dali Choy. dali. Dali choy. Upload yun na siguro na eh. Video ka ay pag video. Ano day? Gabi na. Gabi na. Oh, Choy, bawal ba na siya? Ingat ba akong pa Choy? Remember sa man eh. Lain ka naman. Dah. Choy mo. Dagan. Lurong sa bentuk. Sama tuh cuy.